Gikan, sorry man. Projection Center. Ano yung kining tulumanon? Handu manan. Sa ka awe. Ano ba na siyang kagikaroon mo kining usa ka lalaki nga taga Opera Cebu City. Ang ato matatampo ni kasingahan nga Jeremy. Bay, ingawa ro sa. Sige, uy. Domingo maunta. Ya, saan ka, bay? Busero pa ka? Oo, bay. Lakas na lang ni. Ya. Minala ko rin mga? Asa naman ka? Kaon sa ko eh. Hapit di malas 2 sa hapon, upang ko payod to bay. Parehas dita. Gutol na sa gani ko. Pero unya na kong kaon. Magdalang kong pasahero pa yung sa ato. Ah, sige. Ya, minala ko rin mo. Sige, bay. Lukon. Muli ko nga way pasahero. Wat-wat lang ko. Nalay usa. Okay Ego, na. gahi ka? Oo. Dali. Kakwapa Ego, niya. pwede ako lang usa ang musakay. Nagdali manggod ko. Ako lang pakyawon ha. Oo, sige. Way problema na. Sige, salamat. Kaya ta musakay sa ko. Nya, atong ta? Sige. Akong bayad, Bigo, oh. Okay naman, og way bayad mi ka. Ha? Namasahiro ko, yan di ka pabayad? Lagi. Pwede na way bayad. Basta musulti lang kasi yung pangan. Unsa? Kakuyaw gud nimo. Ako di si Jeremy. Ikaw? Kuan kining Sige na, God. Gusto na bitaw kong makigamiga ni mo. Michelle. Tawagan ako Michelle. Wow. Hindi sa kagpanganda. Shell, nag-eskwela ka pa? O nagtrabaho na? Estudyante pa ko, eh. Dalang ko yan haon kaya sinahan akong classmate. May mong mangayo ko si mong cell number? Kuyawa, good mo. Ganina gusto ko may bawas akong ngan. Kaya karon mga sa sa akong number. May pagnipiti na lang ko da, kaya tingin ko malangay, no? So Basta mo't magkagwapa, basta makatawa ka na. Uy, atik sad. Sige na lang, uy. Tagaan ta ka sa akong cell number. Oh, babae. Nakinila nga. Gwapang babae. O, Pat, isa kayo sa motor. Katuloy mo kong gibiyaan ba? Ito yung haya ba ta? Yan, saban. Nagtrabaho na? Estudyante pa, parte. Asa mag-eskwela, bay? Nakalimot tinuong kong asa to si mong eskwela, da? Yung may number ka na? Na, hinoon, Pat. Oh, kung nauna. Teksi, kung nasa sa eskwelahan ng eskwela, bay. Aron mo siyang matulog kuha sa eskwelahan. Husto ka bay. Ako nang buhaton. Aron magkakita mi pagbalik. Ako maglahom nga nursing day mong kurso. Di halata, no? Mao yun. Ilan lang katuloy mong kuwang? Graduating na ko ron. Di ay. Unsa day mong tuyo na ako, sir? Ngayon mo kong gidadi ni sa plaza. Consul. Ay, lagkalain ha. May isulti ang tako ni mo. Naibaw ko nga dili ni angay nga isulti na ko ni mo kay usa lang ko kabal-habal driver. Pero dili na ako kapugan ang gibati diyan ni mo. I love you. Jeremy. Sorry ha, pero tinuod akong gibati diyan ni mo. May paglaong ba ko? Sir, ako lang una naman ako na. Okay na bay. Kinakaingo naman ka. Bay, Wala. Ayong bato, no? Ay, ginagulong ni bay. Follow up pa, gina. Malay mo, sugton ka. O, di ba? bay. Shil, kumusta naman ito kung gingon ni mo? Ano man, Shil? Di ka maluoy na ako? Ang tinuod bitaw, Jeremy. Nalukoy man ko nimo. Maong gisugutan na ka. Ha? Tinood ka, Michelle? Imo na kong gisugot? Oh, Yes. Salamat kay Michelle. Daghan kayong salamat. niya man lagi ka, sir. Oo. Karang gusto na ko. Karon kay uyab naman ta. Ako nang mukuha og mohaton nimo sa eskwelahan. Okay na nimo? Okay ra, uy. Kana pa, makalibre ko splitihan. Unya, suman na to na ta. Sige. Uy, Michelle.
madungan ako? Kasi, di lang ha, kay may kadungan mang kuron. Niya may nikuha na ako. Okay ra, oy. Ila-ila sa ko na imong kuyog, bi. Hala, gusto na ito, Od. Nakalimot maninuon ko eh. Jeremy, si Cathy. Kat, akong boyfriend, si Jeremy. Hi, Kat. Hello, Jer. Gwapo man sa day kag boyfriend, day. Lamig ilukon. Unsa? Joke ra, oy. Siya baya. Naiknat ba dayong kilay. Sige na, oy. Lakaw na mo kay basig. May date pa mo. Amaw, ikaw gid no? Sige day, uy, una lang minimo ha. Sige, Kat. Una lang minimo. Wa mas Michelle. Kanihan ko pinaabot niya din eh. Matigal mo eskwela. Hi, Jeremy. Si Michelle lang imong gipaabot. O, Kati. Wa man siya may eskwela ron. Mau ba? Nga naman ka? Sige ha, Kat. Muna lang ko ni mo. Jer, pwedeng madungan lang ko nimo. Wa man gyud si Michelle. Pwedeng ako naliang kasi mong motor. Sige na, good. Wa bitaw si Michelle. Kuan, Kat. Kining... Siya baya, uy. Di lagi tumasok ko si Michelle. Amiga, good me. asam day ka pauli, Kat. Ay, gusto. Pumali ka makadumdum sa among ano. Dool ramig ko an Pinoy ana ni Michelle. Sige na, good. Ihatod na ko. Aron makadumdum sa kasamong aba. Please. Sige, dali na. Yes! Magkasakay na dyan ko ni mo. Sa imong motor di ay. Ikaw ba? Imo pamigugong gipadayon din sa imong gipuy-an, oy? Aron sad ba, makadumdum ka din he. Dinhi sa kong boarding house. Aron kunwa si Michelle, ako ang kasi imong motor. Ah? Uy, Kat, imong kong gihubo ng imong gisulob. Alimuot kay we. Kat, mauli lang ko ha. Niyan ka naman yung sinyo. Jeremy, may ipangutan ako nimo. Unsa man na? Mahal mo ba si Michelle? Unsa ko ng pagunta na ha? O, Kati, mahal ko si Michelle. Sayang. Kati. Ang tinuod. Ganahan kay ko nimo, Jeremy. Oh, Kat. Kati, imo kong ikakos. Nagkagusto ko nimo. Ug mahimo kong ihatag nimo ang akong pagkababae. Kati. Please. Ihatag din ako. Ayaw ka hadlok. Dili ko magsaba ni Michelle. Okay lang na ko nga humanining tanan. Imo kong kalimtan. Ay lang kong palipali, please. Kati. Ay. Unsa imong gibuhat dito sa boarding house ni Cathy? Nakakita ka? Oh. Nakit-anta ka nga ni Sul sa iyang boarding house. Unsa man? May relasyon ba mo? May nahitabo ba ninyo? Kuan, Shell, kining... Wa may relasyon. Iyan lang kong ipasuot siyang boarding house. Usaon, nisakay mo siya sa kong motor kay... Wa mo kagahapon. Ako mo kang kuhaon pero ni-absent pa ka. O nga namisod man kasing gipuy-an, ha? Kuan, kining... Basig nagtuo ka. Nga wa ko makabantay nga may gusto na ni Muscati. Michelle. Unsa man? May nahitabo pa ninyo duha, ha? Tugon! Pasaylo ako, Michelle. Natinta lang ko. Nga sa ato pa may nahitabo kinain ninyo. Oo. Pero dili to akong kagustuhan. Napugos lang ko. Ayop ka. Ayop ka. Di ka kakasaligan. Di ka kakasaligan. Michelle, uspag ko pasaylo ako. Natinta lang ko. Pasaylo ako. Huwag kay pasaylo nga madawat ka na ako, Jeremy. Kay magkigbuwag ko ni mo. Michelle. Mauna. Huwag ayaw nagipakita pa na ako kay naglagot ko ni mo. Buwag na ta. Michelle, maluhin taong ka na ako na eh. Ayaw ko buwag eh. Di na ko kagustuhan ng tanan. Pasaylo ako. Di lang ko ta magbuwag. Di ka subo ko, Jeremy. Dili ko madawat ang imong gibuhat ako. Dili yun. Anong yun eh? Anong nagpatinta po kong kate? Kinawa mo. Ibuwag na rin ako, Michelle. Makalagot yun eh. Makalagot. Oh. Akong sakinan. Kusuking nagpanagan. Mulay ko. Oh.
Ikaw. Gihatod ka sa imong kauban din sa ospital. Kaila ka nakita nga wala pa nimong utapin sa daan. Sinay tapos nimo. Gusto. Nahinumdum ako. May gikasugat kong akong sakyanan. Ug kusog kay ning nagpadagan. Ako nang gilihayan. Mo'y hinungdan nga nalagpot ko. Ug nawad-an panimuot. May nalang kani kay wala utang nahitabo nimo. Mga pangos lang ang imong naangkon. Michelle. Anong niya ka? Intern ko ining mga ospital. Ug natimingan nga akong duty. Ug nakita ta ka. Jeremy, usap ako sa hinungdan sa imo karong kidangatan. Michelle. Wa ko sa kong kagalingon sa diyang ipauli ko sa amo. Nakuulgay ko. Ahimo kong ibuwagan. Pasaylo ako, Jer. Pasaylo ako sa kunabuhat nimo. Michelle. Ang tinuod. Gisakitan sa ko sa kong gibuhat na makipuwak nimo. Kay ikaw ang akong first love. Simpo mo. Ipasabot. Makipalik ko nimo, Jeremy. Di ka na ko buwagan. Tinawag ba niya ako? Nabati, Michelle. Makibalik ka na ako. Oh, Jeremy. Michelle, salamat. Salamat kaayo. Huwag ko maglahong nga sa akong gidangatan. Magkauli ba si Michelle? Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw gyud mo patinta sa laing babae aron dili maguba ang inyong relasyon. Dinili lang ko to, dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Mga katong mga hikalang kaagi ni Jeremy nga taga-opera Cebu City. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga kasama, kumusta? Kadaghan na kamo kadungog sa gitawag og Salisi Gang. Kini sigilanon nga inyong abati karon, laing matang sa mudos aron sayon nga masud ang establishmento ginamit ang yawi. Kini atong giuluhan og duplicate sa yawi nga gisabak sa tulumanon en flagrante. Dili. Oh, mingaw naman ako tindahan. Ay, ako na sila karon taon. Hello? Oh, oy. Oh, guwapa babae. May mo pang makapalit? Na, oh. Ako sila na unta. Abang ako nini kabaribad customer na guwapa, no? Mao ba? Oh, ako hirisibo pa iyo, miss. Oh, lamig kayo pa. Papalit ako. No, sa mali mo, miss. Naakay pintal? Natakan pintal. Lansang? Natakan langsang. Oh, kumpleto ning imong tindahan sa baligya, no? Oo, halos taran gusto-customer. Ako naman. Oh, negosyante gid mo mga insik, no? Oh, kami rin nga ni negosyo. Hoy, ako'y. Ngaro, ikaw hirap man. Nahinumduman ako ko sa akong boyfriend. Oh, boyfriend. Businessman to siya, sama ni mo. Wow! Siya, insik ba? Oh, insik sab. Sama gid ni mo. Oh, samaan ako kakwapo? Sama ni mo kamaon. Tamad ni mo ba? Maka-remember manggit ko sa akong boyfriend, oy. Ako'y. Ikaw ay ako, oy. Naguol man ko. Ikaw ay ako, oy. Kaya ako gulan. Unsa? Gulan ako, lo. Kuya Lucy, nagkakuha kag impormasyon itong insik. Jimboy. Sayo na kayong napasud sa akong istoryang insik, oy. Wa di ay gwardiya ng tindahan ini kagabi, eh. Wa say iyang tao nga ibilin diha.
Mga unsang orasa mo, sira? Alas 11 sa gabi eh. Kanang tindahan na nga itong birahan. I-surveillance na nato yung kagabi. Kung wa ba'y tao nga makapaniid sa atong himongan. Nauman na akong duplicate ang sa kayawi. Dong, Oh, sir. pilay pa duplicate og yawi, dong. Dependis gidakon sa yawi, sir. Oh. Unsa mang yawi hay mong paduplikitan, sir? Ay, kuan magod, nawa magod akong yawi. Pasukdan lang unta nako nimo ang kandado. Sama na. Sa akong tindahan. May mo kang makakuyog nako. Uy, maglisod ba kog biya din ni sir? Ay, kabala ka gud. Ako'y bahala nimo. Bayaran ti kag usa ka libo. Okay ka? Nganong karon namin natong gabi ihimuon, sir? Wa mo gud ko ilaing lugar gud. Busy ko gatiman sa uban akong mga negosyo. Imo din ang tindahan, sir? Mura mag-insik ang tagiyay ni? Ako ning gi-assume gikan sa insik. Ako ni tagiya ni. Di ay, sir. Ay, nasig pangutana diha. Trabahoan akong gipatrabaho nimo. Sir. Igo na siguro ni. Sabay na kong sakal sa kandado, bi. Nabli na. Sir, nabli na. Oh, dawata. Dala akong bayad nimo. Sa kalibo na. Salamat, sir. Salamat, ha. Sige, sibat na. Kining, sir. Tuto ka man ako. Kangay ka? Kamu ba'y tagyan ng tindahan, sir? Saan lang pangutana ha? Nagduda ka? Dali ragod. Sir, mo mo nang kikuptan akong bukton. Murag padung kang mupyait da. Ha? Sir? Gaya na ninyo! Gaya ni! Sir, unsa ko ni? Mupyait ka! Dili ka tinong katagiyas tindahan, sir? Kapusan ninyo ang tawa na. Ug baatin ninyo ang baba. Aron dili kasingkit. Itago ninyo. Tanawa, Lucy, ha? Napuno ng multicab sa atong gikarga nga mga butang gikan sa tindahan sa insik. Pagkaluoy sa pikot. Sige, dili ta magdugay kitingalig. Dunay magkamatikod ka pulis. Maayo ikaw mata na. Nga nasuko mo na honey. Ako ngil Adam ko kapi eh. Ikaw do na ibkan babay. Karatam ko rin karat tinuod, honey. Usa dili tinuod. Ako dagkanadam ko pati apan tinuod. Ikaw do na ibkan babay. Karak binalidam ko, rin binali. Pinalidam ko. Basta dam ko, binaliman. Sige. Ikaw hupad ako dam ko pinali ha. Sige. Ikaw tukadam ko imo. Ako hupat binali. Ako dam ko ikaw ngapit. Ako wala nga bit. Ako dam ko ikaw ibog papay. Ako wala ipong papay. Ako dam ko ikaw puol ako. Ako wala poor imo. Ako dam ko ikaw luib ako. Ako wala luib. Ikaw maayo palusot hubad dam ko. Ako wala palusot, honey. Kene lang imo tupak ha. Kene lang. O lang o wa. Oo. Wala. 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 Okay. Ako yun, ano. Bisan ako imo pabitik ko na istorya. Ako rin ay hotdog. Limpyo ako konsisya. Ikaw tupag o wala ha. Sige. Simpora na. Wala na tupak. Wow! Sayor kayo! Para ako siguro, dinisip
piyat. Ako na natupak. Wala. Ikaw, lady na pa? Wala, lindi na, lindi. Ikaw na pa, papay? Wala. Ikaw na pa, kapit? Wala. Ikaw, loib ako? Wala. Ikaw, hunong na ngapit? Wala. Ikaw, undang na mapay? Wala. Aha! Ikaw, sakpan na! Ikaw, wala di ay hunong mapay o pangapit? Ha? Ako tupakan. Ako simple ng tupak. Ayaw na hapang ako. Ikaw ba sir ang tag-iya sa tindahan? Oh, Sel. Nga ano, itabo man ako tinahan, Sel. Ikaw biktima. Ay, este. Nabiktima ka sa laing mudo sa salisigang. Oo, sa maraburos, Sel. Lahi ni nga matang sa mudos. Surveillance daan sa mga kriminal ang establishmento nga ilang igon. Ug sagad sa igon, mao ang mga establishment kaway gwardiya magabi. Umukuha sila og key duplicator ug adtuon ang establishment aron sukdan ang kadado. May mga key duplicator nga inosente sa mao nga modus. Wait. Ug igo lang gigamit sa mga kriminal. Ang uban sab nga key duplicator kay kakonsabo mismo sa mga kriminal. Kung maabdi na ang establishment, hakuton sa mga kriminal ang tanan nga mahimo nilang kapuslan. Ana ra ka simple ang ilang modus. Uy, ang ano ako man ila igo. Kay ila ka ng gisurveillance nga sayo ro kang igon tungod kay way gwardiya. Masafety gyud nga dunay gwardiya nga ubantay sa mong establishment labi na sa panahon sa kagabion. Ako takam naman, Sel. Takam ko kuha gwaldya. Wala man gamit o man gwaldya. Kay tulok man panahon tiyute. Pubintahan na lang nga dunay gwardiya bisan pag matug sa panahon sa duty. Kay mataha ang mga kriminal. Ako kuha pa gwaldya, Sel. Labing mayo. Sige! Ako lang balik. Hail, adto, hingatog, gwaldya. Usa? Atin ako ni bago na kong pisto. Masidog doon na daghang magpa-duplicate og yawi. Do! May pangayo ni mo do, mapaduplicate mo yawi. Ikaw? Magsangga na lang ta. Dako kag bahin natin.